ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Nianata sa Huwebes, sa Oktaba, sa Pasko, sa Pagkabanhaw, Pitsa 16 sa Abril. Karon sang adlaw, mao ang unang nobinaryo sa atong kapistahan dinhi sa atong parokya nga pagahimuon karong Abril 25. So kining atong misa karon mao sad ni ang unang misa nobina sa atong kapistahan. So atong ipangalian ni Senyor San Vicente nga unta ang ato karong giatubang nga mga problema labi na niining COVID-19 masulbad na unta sa labing daling panahon aron mabalik na sa normal ang atong panginabuhi o kinabuhi sa tibuok kalibutan. O aron maandam ta sa pagsaulog niining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalag kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta, Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo. Buwan sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, naghiusa ikaw sa nagkalain-laing mga nasod aron mag-ila sa imong santos nga ngalan. Itugot sa mga natawo pag-usab gikan sa tubig sa bunyag ang kahiusa sa pagtuo diha sa ilang mga hunahuna og mga kahius og ang kahiusa usab sa gugma diha sa ilang mga buhat. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Samtang nagkupot kang Pedro ug kang Juan ang bakul nga naayo, ang tanang mga tao natingala ug nanagan ngadto kanila sa dapit nga gingalag portiko ni Salomon. Sa pagkakita ni Pedro sa mga tao, miingon siya kanila, mga taga-Israel, nganong nahibulong man kamo niini, ug inyo man kaming gitutukan? Naghuna-una ba kamo nga gumikan sa among kaugalingong gahom o sa among pagkadiyos nun, nakapalakaw kami niining tawhana? Ang Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob, ang Dios sa atong mga katigulangan, nagpasidungog sa iyang salbuon nga si Jesus. Apan inyo siyang gitugyan sa kagamhanan ug sa atubangan ni Pilato, inyo siyang gisalikway bisan kung si Pilato nakahukom nga buhian siya. Siya ang balaan ug ang matarong. Apan wala ninyo siya dawatan ug inyong hinuong giyangyo si Pilato nga maoy iyang buhian ang usa ka mammono. Ug ipatay ninyo ang tinubdan sa kinabuhi. Apan gibanhaw siya sa Dios ug kamong mga saksi niini. Ug ang gahom sa ngalan ni Jesus nga among gituohan, maoy makaayon ining tawhana nga inyong nakita ug nailhan. Ang pagtuo kang Jesus maoy nakaayo kaniya sumala sa inyong nakita. Ug karon mga kaigsuonan,
Nahibalo ako nga wala ka masayod sa buhat ninyo ug sa inyong mga pangulo batok kang Hesus. Dugay na kaayong gipahibalo sa Dios pinaagi sa tanan niyang mga propeta nga kinahanglan mag-antos ang Mesiyas ug gituman kini sa Dios pinaagi nining paagiha. Busa pag hinulsol kamo og balik sa Dios aron papaso niya ang inyong mga sala. Aron moabot kaninyo ang panahon sa espirituhanong kusog gikan sa Ginoo ug unya ipadala niya si Jesus ang Mesiyas nga iya nang gipili alang kaninyo. Kinahanglan magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga bag-ohon ang tanang mga butang sumala sa gipahibalo sa Dios pinaagi sa iyang mga balaang propeta sa karaang panahon. Kay si Moises mingon, ang Ginoo nga inyong Dios magpadala kaninyo og propeta nga inyong kaliwat. Ingon nga siya nagpadala kanako. Kinahanglan tumanon ninyo ang tanan nga iyang isulti kaninyo. Ang dili mo tuman sa isulti sa maong propeta, hinginlan gikan sa katawhan sa Dios ug puuhon. Ug ang mga propeta sukad kang Samuel nagisgot usab mahitungod ni ining mga adlaw. Ang mga saad sa Dios pinaagi sa iyang mga propeta alang man kaninyo ug kamo nakaambit sa kasabutan nga gihimo sa Dios uban sa inyong mga katigulangan. Ingon sa gisulti niya kang Abraham, pinaagi sa imong kaliwat, panalanginan ko ang tanang katawhan sa yuta. Busa gipili sa Dios ang iyang salgoon ug ipadala pag-unangan kaninyo aron magpanalangin kaninyo pinaagi sa pagpabiya ninyo sa inyong daotang mga buhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. O Ginoo, among Ginoo, pagka mahimayaon sa imong ngalan sa tibuok nga kalibutan, unsa ba ang tao nga namumbaling ka man kaniya o ang anak sa tao nga nag-alima ka man kaniya? O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Gihimo mo siya nga ubos lamang og jutay sa mga anghel, ug gipurong-purongan mo siya sa himaya o kadungganan. Gipamando mo siya sa mga buhat, sa imong mga kamot. Gibutang mo ang tanan ubos sa iyang tila. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga karniro o kabakahan, ug ang mga hayop sa kaumahan, ang mga langgam sa kahanginan, ang mga isda sa kadagatan, ug bisan unsa nga nagalangoy sa kalawran. O Ginoo, akong Diyos, pagkakatingalahan sa imong ngalan, diha sa tibuok kalibutan. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. King of kings and Lord of lords, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Jesus, Prince of Peace, glory, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanilang Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. mayaw ka, O Ginoo. Unya gisangyaw sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas sa paan. Samtang nagsugilon pa sila niini sa kalit,
Mibarog ang Ginoo taliwala nila og miingon, ang kalinaw mag-uban kaninyo. Nakurat sila og nalisang og naghunahuna nga nakakita silang espiritu, apan miingon siya kanila, nganong nabalaka man kamo, nganong nagduha-duha kamo, tan-awa ninyo ang akong mga kamot og mga tiil, ako gayod kini. Hikapa ako og makita ninyo, kay ang espiritu walay unod og mga bukog, ingon sa nakita ninyo nga ania kanako. Gisulti niya kini og iyang gipakita kanila ang iyang mga kamot o mga tiil, apan wala gihapon sila makatuo. Hilabihan ang ilang kalipay o kahibulong, busa gipangutana sila ni Jesus, "Do na ba kamoy makaon dinhi?" O gihatagan nila siya usa ka buok sinukbang isda o gidawat kini ni Jesus o gikaon sa ilang atubangan. Unya miingon siya kanila, "Kining mga butanga maugayod ang akong gisulti kaninyo, samtang ako uban pa kaninyo. Kinahanglan matuman ang tanan nga nahisulat mahitungod kanako sa balaod ni Moises o sa mga sinulat sa mga propeta, ingon man sa mga salmo." Unya gipasabot niya sila sa kasulatan o miingon siya kanila, "Kini mao ang nahisulat nga ang Mesiyas kinahanglan mag-antos o unya mabanhaw sa ikatulong adlaw o nga sa iyang ngalan ang mensahe may tungod sa paghinulsol o sa pagpasaylo sa mga sala, kinahanglan isangyaw ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem, kamo mga saksi niining mga butanga." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, ang atong tubag sa salmo nindot kayo nga anita magsugod sa atong pamalandong. O Ginoo, akong Dios, pagkakatingalahan sa imong ngalan diha sa tibuok kalibutan. Human gyud si Jesus namatay og nabanhaw, ang gigamit na sa mga apostoles sa pagsangyaw mauna ang ngalan ni Jesus. Niya, pagsangyaw nila sa ngalan ni Jesus, daghan kaayo mga masakiton, sama aning atong gisgutan sa unang pagbasa nga ang bakol nakalakaw, mga giyawaan, tanan nga mga masakiton na nga ayo gyud, hasta pang mga buta, mga bungol, ang mga amang, hasta pagani ang mga patay na nga buhi, ginamit ang ngalan ni Jesus. Nya kining maong Jesus, mao ni ang 33 pay edad, unya gipatay sa mga tao. Diri sa atong unang pagbasa, niingon si San Pedro, nganong nitutok man mo namo? Nagtuo ba mo nga ang among gahom, ang among pagka-Dios nun, maoy nakapaayo aning niyang bakol? Dili, sa ngalan ni Jesus nga inyong gipatay, naayo siya. Murag, nindot kay paminaw, no? Kamo, nagsige ba mo gamit sa ngalan ni Jesus? Mga ginikanan, nagamit ba mo sa ngalan ni Jesus sa pagsulti sa inyong mga anak, unsay angay buhaton, o ang inyong ngalan mo'y gigamit? Kita ra ba karon kusog kay ta mo gamit sa atungan? Moingon deta, wa ka kailan ako. Wa ka kailan ako. Apil na sa dang pare, no? Kusog kay moingon, wa ka kailan ako. Pare di ako. Ana. Nya kana mga dunay ranggo, labi na karon panahon sa COVID-19, isog kaayo ang mga naas authority, oy, saman kamong di mamumutuman ako. Saman. Ana dayon. Ay mo gawas-gawas des niyong balay, di sa ta mo gawas kay mutuman ta. Pero ilang ngalan, may tangon sa ngalan ni Jesus ayaw mo gawas sa inyong balay. Kay ayuhon mo sa Ginoo des niyong balay. Karon unang adlaw ron sa atong pagnobina ni San Vicente Ferrer. Kining atong patron San Vicente Ferrer, portigid ni siya ka sikat. Gani dinhi sa Cebu, sa diocese sa Cebu, porting daghana aning nagdebosyon. Yang sikat yung kay dinhi sa Cebu, kanang naang kapilya sa Pitalo, sa San Fernando, ug ang Bugo. Mo na sila yung mga sikat yun nga kuan ni San Vicente Ferrer. Kining ato dinhi bago pa man ning gasugod, mura pa ni Gliso nga bago ni Gitib ang atong parokya, pero daan na pod ni siya nga kapilya nga dugay-dugay na nga San Vicente Ferrer.
40 ka milagroso ni San Vicente Ferrer. Maura ni santo nga ginubinahan nga gipamutang gid ang iyang mga milagro kay 40 yung daghana siyang milagro. Nya unsa man iyang gigamit? Ang ngalan ni Hesus. Muna kining atong COVID-19 karon, kung ato lang gining gamitan sa ngalan ni Hesus, mawa ra gid ni siya. Pero unsaon man paggamit sa ngalan ni Hesus? Diri sa atong unang pagbasa niingon dayon si San Pedro, hinulsuli ang inyong mga sala, biyai ang inyong kadautan. Nahimong epektibo si San Pedro sa pag-ayo sa bakol tungod sa ngalan ni Hesus, si San Vicente nahimong milagroso tungod sa ngalan ni Hesus, kay sila mismo naningkamot nga wa sila sala. Muni kining atong COVID-19 karon, ato ni siyang kunuhay wagtangon, pero ang atong sala dili nato wagtangon, kining atong pagka ambisyoso, kining atong pagkahakog, kining pagkadaog nato, kining atong pagkahimalikas, kanang sigig yaw-yaw, siging dumot, kanabang pagkatikasan, pagkakurakot, pagkamalaw-ayon, pagka siging patay anang bata sa abortion, siging buwag, divorce, siging puyo-puyo, kining uban pang mga sala, ug di ni nato wagtangon, magpadayon ra ang pagkuyanap sa atong virus. Nga naman, kay dili mulihok ang gahom sa ngalan ni Hesus sa mga tao nga naglunang sa kasalanan. Muna diri sa atong atong ebanghelyo niingon sa si Hesus, nakita ninyo nabanhaw ko, pero pinaagi kanako, magsangyaw mo ngadto sa tibuok kalibutan sa kapasayloan sa mga sala. Pinaagi sa akong ngalan, isangyaw ninyo ang paghinulsol o ang pagbiya sa sala. Muna ang simbahan, labi na ang simbahang Katoliko, ang ato yung misyon mao gyud ang pagsangyaw sa paghinulsol o pasaylos mga sala. So karon kay nag-quarantine man ta, dihas inyong balay, paghinulsol na mo sa inyong mga sala. Ako sad, aris kumbinto, maghinulsol sa kus ako, kay di asa ko'y ako ang daghan. Kamo diha, ubay sa nang inyo, no? Apil sa nini ang ginagmay diring nanimba, kani mga sad-an sa ni sila. Muna, pinaagi ni San Vicente Ferrer, atong hangyoon, nga unta, malig-unta sama kaniya, nga unta, makahinulsol sa ta, o makabiya ta sa atong mga sala, aron mulihok na ang gahom sa ngalan ni Hesus sa tibuok kalibutan. Ug mao kini ang gitawag natong Easter power. Na may Easter joy, na asay Easter power. Unsa may Easter power, ang ngalan ni Hesus. Unsaon pagpalihok, biyaan nato ang ato mga sala, unya ato dayong gamiton ang ngalan ni Hesus sa pag-ayos mga masakiton, sa pagsangyaw sa maayong balita, o sa pagpapahawa sa mga yawa o sa gahom sa yawa. Mangluhod kita para sa atong nobina. Novena ni San Vicente Ferrer, nahaunang adlaw. Nga ikapangayo sa paghigugma sa Dios ni ining novena. Ginoo nga makagagahom sa nga tanan, ug Dios nga walay sinugan ug katapusan, nga sa kaluoy ug gugma mo, gisigaan mo ang kasing-kasing ni San Vicente Ferrer nga manlalaban ko, nga nagupot sa ingon sa dako nga pagsiga. Nagtinguha siya sa tinuod uyamon, kay nakaingon siya, jutay pa ang mga kabudlay sa kinabuhi niya nga inapostol. Nangamuyo ako kanimo, tungod sa mga pahanungdan ni ining nagilaab nga si Rafael, nga ipasiga mo sa kasing-kasing ko ang usa ka biti nga kalayo nga langitnon sa Diosnon mo nga gugma, nga ikapasipala ko sa nga tanang butang nga kalibutanon. Kay aron ikaw lamang ang pangpawan ko, kung ikaw ang pagliaguman ko sa himaya sa langit. Amen. Sa hilo mga muyo ang tagsa-tagsa sa iyang kaugalingon kang San Vicente Ferrer, sa kaluoy nga gitinguha niya ni ining novena. Mga milagros. Sa lungsod sa Banyes, si Pirino Hebreo nabuang sa kalit nga sakit.
sa ingon nga malisod nga pagkabuang nga nagpasagad o pagyamyam sa mga mangilad nga pulong batok sa Dios o sa iyang santos nga inahan. Gitahod siya nga ginapos sa gilubngan ni San Vicente. Nahikatulog siya ug diha sa iyang pagkatulog nagpakita ang santo kaniya nga nagatambal ug nitugon kaniya nga inon ang duke sa Britanya nga ipadali sa Santo Papa ang pagsangyaw ug pagbalaod sa pagkasantos kaniya. Usa ka babae nga nasakit sa dugay na kaayo ug wala magpulos ang mga tambal nga tanan nga nagamit niya. Nagsaad ang mga kauban niya nga ihatod siya sa gilubngan ni Santo ug naayo siya dayon. Sa naayo na siya, wala nila tumana ang gisaad ug nabuta gayud sila. Nag-usab sila ug saad ug gidala siya ngadto sa lubong sa Santo. Ug diha sa dalan nga wala pa gani makaabot sa gilubngan sa Santo, naayo siya ug nahauli ang maayong pananaw. Pagampo kitang tanan. Mahigugmaon uyamon nga amahan ug manalaban nga maglilipay sa mga tao nga may debosyon kanimo nga tungod sa kayuhan nila nagbuaw ikaw kanila gikan sa langit. Ikuha mo ako sa gipangayo ko kanimo niining nobena. Nagaampo ako kanimo santos ko nga tungod sa pag-uswag sa pagtuo namo nga santos, nga tungod pagdait sa mga haring Kristiyanos, nga tungod sa pagkalaglag sa mga bisyo o pagtubo sa mga bertudes, tungod sa mga kinahanglan nga tanan niining lungsod, ug tungod sa mga kalag nga makaluluoy sa purgatorio, ug tungod kanako santos ko. Mauray pangayoon ko ang angayunta kanako sa labing dakong dungog ug himaya sa Dios ug kanino. Hinaot paunta. All that I have, I lay them down before you, O Lord. All my regrets, all my claims, the joy and the pain, I making them yours. Lord, I offer my life to you. Everything I've been through, use it for your glory. Lord, I offer my days to you, lifting my praise to you as a pleasing sacrifice. Lord, I offer you my life. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawanan na sa Ginoo ang sakripisyo, ikan sa mga kamo, alang sa pagdait pagmaya sa iyang ngalan, alang sa panguslan sa mga santos sa mga. O Ginoo, dawata nga manuluyon kining mga gasa nga among gihalad nga mapasalamaton alang sa mga bag-ong nga tawo diha sa bunyag ug alang sa dali nga panabang gikan sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manao sa kanila. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Amay ug makaraw. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod ni ining panahon nga mahimayaon kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay, gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw, giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Paskos pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab
ang mga anghel sa kalangitan ni duyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pagdaig sa pag-ingon, Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi o kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi ng among gihandom niining misa karon ug kadtong mga nabiktima karon sa COVID-19. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba karon dinhi, lakip na usab ang katong na nagsimba diha sa online nga misa. Himua kaming angayan nga makaambits kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz de Manila, San Vicente Ferrer among patron, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tulangit ng amahan, ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo, anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug di mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang ginharian,
Ginoo Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kalinaw. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo niya ko ang mga bawat talino at pagpapalala ng mga ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang o nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Mag-ampo kita patalinghugi o Ginoo ang among mga pangamuyo aron nga ang lukat nga imong gibayad alang sa among kaluwasan maghatag unta kanamo sa hinabang niining kinabuhi ug magpadangat sa mga kalipay nga way kinutuban diha sa langit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang luhod ta para sa orasyo imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan nga unta mapanalipdan mo kami batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi ug daghan ang mga naapektuhan.
Nangaliw po kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiya ni ining maong virus o sa pagpakgang sa pagkuyanap ni ini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa puangod. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan o mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliw po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, San Rafael Arcangel, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Vicente Ferrer. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Easter power, ang Dios nong gahom nga makawagtang sa tanang sakit, makaayo sa tanang mga masakiton. Apan mulihok rani kung atong hinulsulan, basulan o biyaan ang ato mga sala. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa uban ni San Vicente Ferrer atong pangayoon, atong padayonon ang pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Alleluia, alleluia. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia.